Ay, naku, kikikikik. Ay, naapo na kamute-mute. Ay. Ay, no. Ang pangbubuisit kay nanay. Hello kapagayam, kiktutin tayo ni Nanay Lydia. Kumaray! Malay. Ala ka, i-video ka man ni Nanay. Wala ka, video ka manibila. Gumit ko na eh. Nagugin ka balyaw. Ni Mayor. Niyo. Ngebram Nanay. Ang kudlabat yung... Bawal ki. Ay. Hello, patpat gay ka kapagayam. Kitain tayo ta reaction na tayo. Bakit? Tawanin. Nabanbanugin. Ayan. Hindi pa nakainaw. Diyan pa nga nakaumugas. Perjin tayo man ti aldaw na ni nanay ko nga Lydia. Kasta ni timang perdi ti aldaw. Ang kaditilatog mo. Hindi ko sa langit ko. Dungaw, din ko. Ay na, dungaw. Ay, kapag nilangit ka. Ay, Buisitin tayo ni nanay ko. ngaw. Ay, ano nga day. Bilab tilatag. Ay, ngiwat ti kapalyaw. Ay, Patay na sa bali mangkigtot kit ongitan na. Yung nasyakit. ay, ngam. Ngam ti kapalyaw. Sino ka baliw? Sika. Hangga kan agoy uyaw ko na Ako dayon yung tilatag ko. Ay, hangga kan agoy uyaw. ha? Hangga kan agoy uyaw ko na dayon GBENT. Mag-uyaw. Nagpangit na eh. Nagpangin kapalyaw. Sino kapalyaw? Sika. Ha? Hala. O di naguyaw man. Naguyaw ni nanay ko anak kakabsat. Kitain yun eh. Ay, yang. Wow. Oh, eh. yan. Pagpatangkan natin. Ay. Tilatag ko. Awang kadwamit ti balay isong nga umaynak mambubuisi. Isit, kabalyaw. Mambubuisit ni Manang Ella. May nabubuisitin tayo. Bakit nga kabalyaw? Kapit alamin ka? Bakit nga kabalyaw? Ay. Advance mag-isip. Piso nga. Hindi na busa. Ay. Damo na ngikit. Ay, naputaw siya manisin siya eh. Ay. Agkoti aklang kay. Ay, naok palaw. Ay, namalang ko. Ay. Ay, manangila. Ay. Di sensor ni Nanay Lydia eh. Kitain nyo kakabsat. Kita niya, hanpay Ay, masagsagit lang kay. magsagit sila tag. Ay. Hanpay masagsagit. Kabalyaw. Ay. Hanpay masagsagit kay makigtutin. Ay, namanong nga din. Ay, napuskol to. Ay, nagpuskol to buok. Ay. Ay, nanay. Ay. Ay. Ay, almakan, minda. Ay, ate na ginatin ko. Ay, Ano nagan mo minda? namang. Ay, Ano nagan mo minda? minda. Minda. Ay, minda. Ay, naku, kikikikik. Ay, naku, kikiktot akong iyang. Ay, namot siya. Kumali pa inagan ka. Iyang. Ay, naman lang. Ay, alam, makikiktot ako nakabalyaw. Ay, Sabali po, ubrain natin. Bakitin na kita nyo. ay, neng. Ay, Wait, magkiktot kit. ay. Balo. Ay. Tinutulog ko, ay, nalatag. Ay, naapo na kamute-mute. Ay, Ang belak ibagbagam. kikikikik. Ay, nagihila mo. Ay, Akaman, anong luhay? kikikikik. Ay, alam, makikiktot akong ilan. Kaya mo na kilikikik. Kikikikik nga kay. Ay. Ay, no. Hindi makalaban, ay naapaw. Ay, nakikungikik. Makita na lang. Haji Imak. Makita na Haji Imak. Agkas silang Haji Imak kay makiktutin. Umaray, igay kabalyaw. Ay, ako maray. Di ko mari nga silsilok adi. Isilsilok ba jay? Ay, Maribi ka. margi ka. Ay, Niapong ni. anapong linda. Ay.
Sino dyan? Alam na takakati mo. Ay, ay. Apa yung may kigto mo? Aji na, aji sipon na, aji latag-latag siya. Ay, magay, no, marurog. Aming ito niya, matutulog ka. Ay, ay, okay. Ala, ila. Bisitin din si Aldo ni nanay. Magkalablaban ila na, ay, nakapay na kadapin yung na. Ay, Nagbuisit. ay, naman ako. Ala! Ay, naukita. Nakaw, nakaw. Ay, anak ko ka. Ay, kikikikimato. Ay, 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 yun nga mo taon. Alam, magkikito akong ila. Kikikikikik. Silaw. Ay, nangkaw, kumare. Ayan. Ay, ay, namarte. Ay, Apa nagsakit dyan ko? kumare ila. Ay, ala. Ustunan. Gustunan. Gustunan, tiyo. Ay. Ina Maria. Ay. Ila. Silaw. Ay, namartis tilongkaw. Silawan ka. Silawan ka tilongkaw. Ay, apaw. Lablabaan silawan pa. Malasingot. Ay. Ina Maria. Ay, na okay. Anan rin kaya. Kikikingingikeng. Ay, ina mo to. Ina Maria. Ila. Ay, na ay. Ina ay. Ay, no. Ay, Layla! Ngalan sa ting kuko kikikikik. Ay, kunila. Ay, namin. Ay, ay, na Maria. Hindi niya manilan na eh. Hindi na paw. Ano, hindi na kalablaban. Ay, nagsakit din. Ay, ala. Buksit. Ala, magain. Nagsangit ko. Ay, Nagsakit si buksit ko. ay, no. Apa? Yung makakita ano na. Ay, mabigit. Ay, alay. Apo. Alin ka makalaban ng mga gawin. Ay, Ito na pa ilang taon nang makainan na. hindi na apaw. Madi ating kami na to. Ay, ay, oh, minsan itong bingit. Ay, may sakpaw lang kitilata. May sakpaw lang kitilata. Ay, Istunan. Hanggat. wala, may sakpaw lang mo. Ay, may sakpaw kitilang ko. Ang kikas kasi garo din eh. Madin ay na matutulog latin ng ko. Ay, nasikat ko. Ala ne. Ay, Kapaya. Ni nanay. Ano ko kaan? at lalabagang alataw. Ay. Napusang. Ay, na ay, hindi niya magtatanong kung alam saan. Ay, hindi niya magtanong. Ay, longkaw. Ay, napusa. At ano nga lang bagang makikita. May Yes. magkatodok talataw. Ay, Ay, nanalabaga. at anong ni? At anay? Ay, anay, at anay. Ay, ataway. Wow, ay na matutulog ka. Ay, Ala, sa brami kigto mo. wow, mag-agin ni, narugyan namin itanay. Ino, Kumen, anan win kit. Nakitain nyo. Ang kumen, anan rin dyan amok kit. Ay, kasi na-iapin. tugaw kito pelangganan. Langgana sa banyera. Pichi ka Ay, ne. pelangganan si... Pangit Ay, ka tapin nagtugo mo Mamaya, nanay. kinuha pa na magkikyaw. O, umadayo at. Mm. At tanong mo, silsilaw nuang. Ay, Awan silaw na. ngay, ala. Ay, malo. Ala, sobrang kigto na. Pero, madi kami nung nanugbi. Kami tila tidik. Ay, awanin nila. Mati si Maria. Ay, Ala po pagawa din. ano ba nung... Ay, inaagis ko Maria. Ay, na Maria raw. Ay, Apay ya. at alay, tutudo ko na. Ay, Sitaw. sika. Inamot to. Sino ti pangit? Gusto. Ay, Sino ti pangit? sika. Nanakan na. Ay, sika, ila. Ay, Sino? Kamalyo. parang ila. Ano na? Ay, lalato. Ay, Kita nyo si Imak. Kasi... ay, na. Ay, natulog. Awani, nagtintin, nagtatikos. Ay,
Awari lang. May sakit pa lang. Abing ko nga. Ilan? Okay, ustunan. Naglaba ka. Hindi nag-ikatan tila-blaba ako. Ay, ako kasi tilatol. Nakaw kasi nung kaw. Ay, hindi pa nakalimutan sa ating lumay. Walay. Labak tayo ating yung kaw. Ay, bagbago. Sarap to. Ay! Dagi tagamin, nagrigat ang edit na kwa. Nagadok kailangan i-mute. Yan, ba't gaminan? Sa kanto, Mga gila pala. Ay, mga dagi ka ba yun? Ay, i-mute kunto man ade, nagrigat ang edit gamin no kwa. Ho! ay, wow. Ay, hindi kita man ni, nagado nga man siya, at bago na aming kabalyaw. Ho! Okay? May tatay ating mata. Pagdaw na ginag... Ay, purok. Ton. Ay. Ay, butok. Asapay sa ako lang rin ganun, puro o ba? Nakitutak ka raw. Nyaw. Nyaw. Kwak. Kay. Ay, Aw. kaw. Ma. Ma. Ay, pusat. Ay, chat. Yun lang, sir. Madinig ka sila. Ano na ti kabalyo na nga sa aging ubing mo? Kabalyo talaga ta? Ito ni. Bago lang, ang siya. Ay na! Ah, Jai! hindi kabalyo. Nanay. Nanay. Hilo kumare. Ay, Nanay. nanay. Ano makalabad yung bagitin? Tayo niya na kinasutin naman ng ilo. Best friend. Ay, Nabrambes. maglablaba best. Ay, Pigilan man nanay. oy. Pigilan bes. Best. Ay, oy, best. Shoot! Ay, bista. Lata. Ay, Yehey! Lalpase. pasay. Jai. Ay, jay, bak kabalyo. Ay, maglablaba. Ay, O kasi nagpangit may katawag. Yo. Ho! Madulap pati mababaan. Ay, chow. Ore man ag 20 minutes ato. Sige. May ilan pa. May latata ore hingga na malim nga kikitutik ni nanay. Ko, malija. Ay, Nanay kuko ngalija ka no. Bintuloy na talaga mo. ay, pipipipipipip. Ay, Silaw lang adi ka silo kapsat. ka kapsap. Ay, Silaw lang. silo lang. Ay, chow. Ay, Hindi bintayan ulit. ay, bababababababab. Ay, Uchut. ano yun naman to? Kut. Ay, Kutak. kutak. Ay, ang ganda niya kabalyo. Ay, nakakalabat yung buko ko. Ay, okay. Ay, din mo ang kukusila. Ush. Chot. Tawon niya may isa. Jadi ke pamat lang. Jai. Sundok. Ay, Masa. awan ti lating na tayo. Ay, awan ti kanya. Yung tapon na dyan na tayo. Nanay. Ah, nanay. Hoy. Ay, hoy, kababay mo pa yung ay, lang. Hoy. Kailangan yung long. Ay, Bye-bye. babayaw. Ay, Jai. Jadi. Ay.
Meow. Nyaw, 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 nyaw. Awanin sa bali talaga kikiktot ni nanay. Ay, Tingnan kita, magkuti ka lang. ano to? Ay, Magkuti ka lang, ti. ay, no. Ay, Magkuti ka lang, basikit. ay, so. Ay, kikik to. Ay, Ada pa lang magkiliti na. kilikite, ada. Ay, Ditang! ay, to. Ako mo di ka ruba ta. Awang mag, napamagyo jadi. Ay, luwin. Ay, no, kau. Nagakit aglaban eh. Nga, Teka lalidig. nagwin, yan. Ay, yan, pagalaan talid daw. Nagadalong mo jibis paan. Jai. Yan, jadi. Ay, Nay! yay. To. Meow! Meow. Lapit. Ala, ni Ila. Kapawalan na kingga. Ay, Sino ni Inga? kingga. Taga, Ay, taga ano? taga di jamin mo to. Ay, Yuhu! yuhu. Ano tayo antay-wedding? Duwang number. 15. Ay, 15-17. Oh, nakinig tayo wedding. 15-17 ka na ako ng nanay. Ana? 15. Ay, Tingay, puro na may gimbagan tayo. pag laki mo. Ay, 15-17 kin 15-16. Mano tayo da? sa kapulaw. Ay, Oh, sinapulo. Mga bakaan. saan mga bakto. Ay, Push! ay, so. Surdo. Sordo ka bakla. Ay, Sino bakla? sika. Ay, Napindas na pangit. nagtinta. Ay, pangit. Pangit ka. Pangit ni kaya. Ay. Part 1, part 2. Patuan. Ay, Taga 8 minutes to lang pa may active video tata. Part 1 kin part 2. ay, uy. Ijay. Jadi. Ay. Malaman sih. Ayo ho. Untuk letak puntang ngayon ko magulang para lang. Kapag pwede kita murengan wang po sa langit. Ay. Magadaw nga mureng. Ay ho. Ay, kawaling nagjijikal dingog. Ay. Me! Ay. La, darsam ka. Wala, nagmadiila. Darsam ka. Dalusan tanto tako ko. Damdama amaw, di pa nakabugas. Pagdarain ta. Agugas sa kaya akong dalusan. Ay, Pagdarain ta. wow. Ay, ya. Ang tara ato yung awalin Madi ka makaalat Ang ipan. tara aming nga luto, lataw. Ay, Nagbayad aglaban ni nanay ko ni. nagarupay lang na dapat lang din Dapat 16, 32. Tatito. Ay, so. Ay nako. Nakong kam. Ay, Palalo ka naman. palalo. Ay, Palalo. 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 Panalalo. Ay, naluto. Ay, Palalo! naluto. Ay, Wala ka. Bye ay, everyone. bye. Go, bye. Bye, everyone. Bye, everyone. Ay, Bye ko na. bye. Kamu tahu? I love you. I love you to all. Ay, Kumano nga din. Ay, kukuti langit. Ay, napakawala na Maria. Ay, Kuti di langit. ay, Kasano kuti di langit? ang gunggong. Ay, Ate nga main. awam mo, tagang angin. Ay. Magbagyo. Ay, magimutin ako man. Magbagyo. Babay ka ni. Bye. Ay, I love bye you. you. Guray. Manong ate. Babay ka. Ay, sisiro dito. Bye. Ay, I love you all. I love you all. Ay, Sana all. sana all. Ay, naman to. Sana all na kami. I love you Sana all. all. I love you. Bong. Ay, Bongbong Marcos. Bongbong Marcos. Ibotos. Ibotos tayo. Bibi! Bongbong Marcos, ibotos tayo.
Baring no dagi profile main. Ay, Profile man. Bongbong. Bongbong Marcos. Nanay, sino presidente? Ni Bongbong Marcos. Ni Bongbong Marcos. Ano yung talaga? Bongbong Marcos. Ay, Bongbong Marcos. Marbaring no ka. Baba nang namin na Pilipino. Yeah. Ay. Bay, ba nang. Ay. Mabanog ti ima, mabanog pa tingiwa. Pero mabanog pa tingiwat ko. Ay. Kasanumit namin, nagamit ti surdo nga. Nga bakla. Ay. Amoy tultuloy kami, Bakla ka mal. Ay. Imbes nga, ima lang di mabanog. Pati migngiwa, tagamit ti surdo nga. Bakla. Ay. Amoy tultuloy kami. Dami kami surdo nga. Bakla. Hindi, amoy tultuloy kami. Nang bakla. Ay. Pangit pa abakla. Pangit ka nga bakla. Ay. Pangit pa abakla. Pangit ka bakla. Ay. Tumalaw ka dito. Tumalaw ka dito. Ay. Yaman sa dila. Jaketa rupa. Pati kita rupam. Tumalaw ka nga bakla. Tumalaw ka tayo bakla. Ay. Yaman sa dila. Sige. Dila. Ay. Sige. Sige. Kita niyo magkongit ni nanay na. Tumalaw ka dito. Tumalaw ka tayo. Ay. Misa. Misa. Ni. May dua. Ay. Hala. Tayo nga, napuno mo di cellphone. Napunong na ay. Sige. Sige. Pumalaw ka. Ay. Surdo ka nga. Gusto pang bakla nga. Ay. Yaman tayo. Agong-ulit. Nagmayat nga agungit kaya. Sige ah. Sige lang. Ay. Makitam. Makitam. Pangurin ka. Ay. Pang-urita. Pangurtalulunam. Pangurtalulunam. Ay. Pang-uri na lalanak di peki mabitang. Sige ah. Sige ka. Ay. Pang-urita. Buruk to. Ay. Tangang lalayaw na hinaw. Maria. Pang-urin ka. Pangurtalulunam no. Sige. Sige. Pumanap ka to. Ay. Ila ko na ila. Laban banong ako. Nasakit na tukaw. Ay. Nagbabay ka nga ro din. Nagbabay. Katkatay. Oo na yun. Bakit nagkatkatay? Katay tingiwat ko. Bakit ni nanay kong magkatkatay? Ayan! Ay, Oh, akong tim... agora. Ay. Nanay, anak kaya mga handa to ng birthday. Hanin, nabanog ni nanay. Yan handa. Ay. Ano na? May gatang. Manon to tawin mo nanay? 53. Eto, 53. Sana all bakit ang tao nila. Hanin, mano po ko mon. Nagadula. Bye-bye. Dudong. Ay. Oh. Bye-bye ka garo din. Bye-bye. Katkatay peti mata. Ay. Agluat ang iwat, ang katay ta mata. Ni, Awari. kano birthday nay? Ah? Kano birthday? April 21. Oh, April 21. Happy birthday! Ay. Siya ati mangi baga. Siya ati mangi baga din nagtultula din. Happy birthday! Anak tultula din. Aga siya kablaawang ka nga ro. Makituta mo. Anak tultula din. Ay, ba't bubukawa mo tinong ka? Ha, ano Ay. ko ta? Kaji nga ko ana napigsa dapat tipan nakaibaga. May magulgulot agad nakikitutak. Basta di kagsasa oh, dinggen na lang. Happy birthday! Anya, anak tultula din Ay. ha. Happy Happy birthday! Anya, Nga, niila mo. ang kuy tultuloy no kana tuladin na. Happy birthday, nanay. Ay, nanay. Mati asak na ni baga. Ulay. Mati, ang kumalapdan. Sa lapdam pigilang. Mapigilan. Okay. Happy birthday, nanay. Tultuladin na mo. Ay, Isa lang mangibaga ngamin ah. Happy birthday, nanay. Ay, Huy. huy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
birthday to you. Nga mo to? Nag-second voice ni Ella. Nagmayate. Happy birthday, nanay. Mhm. Thank you kami tayo. Thank you. Goodbye. Tunggu. Goodbye. Goodbye to you. Ay. Sige nga rin, bye-bye. Oh. Bye-bye. Bye-bye, Ima. Bye-bye, Isay. Ay. Ima. Adi, Ima. Bye-bye. Ay, ne, nablabatin lang ko, ne. Okay, bye-bye, everyone. Yay! Hey, hey.